Mga serbisyo sa Kapitolyo gipaduol sa katawhan. Serbisyo karaban gipahigayon sa pinamungahan. Sa lungsod sa Pinamungahan, gipahigayon sa Kapitolyo, ang serbisyo karaban pinanguluhan ni People's Governor Pam Bariccuatro. Ang serbisyo karaban usa ka programa sa Kapitolyo aron ipaduol sa katawhan ang serbisyo sama sa medikal, legal, agricultural, veterinary, social welfare ug uban pa nga mga importanteng serbisyo. Gihimo sa Provincial Health Office ang libre nga medical check-up, paghatag og reading glasses ug pagbakuna. Ang Provincial Veterinary adunay libre nga kapun sa mga iruong iring. Nagpahigayon og legal consultation ang Provincial Legal Office. Daghan pa nga mga serbisyo gikan sa nagkalain-lain nga department sa Kapitolyo. Sa serbisyo karaban, partner sa Kapitolyo ang mga national government agencies, ang PNP ug BFP nagpahigayon og libre nga tupi. Adunay mga serbisyo sa PhilHealth, Pag-ibig, PSA, Philippine Red Cross, DSWD, SSS, DENR, NHA, DILG ug DTI. Manginlabot, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Sabin Tazal para sa Sugbo News Update.